What's up mga bigaon? Welcome back to my channel. This is James Ron. This is Yanong Lumad. So we have another video, no? But before that, tawagon sana ako mga kauban, no? Pinakagwapa from East Coast, gini siya. Si Daniela, gini ka-red, gini siya payog, no? Rico! Wow! Why? Ako inyong hinang, Rico. Ano mga kanay? Nakatulong ko kuan ka ng bayabas. So ang ating katuwang member na sa Yanong Lumando, kung ano gini siya, regular member na, tawagan na to from East Coast, hanging habagat. What? So, Daniela nga Wait, kumalain dyan, no? Pagpunyo mo, so before tawag start, no? Paki-subscribe and hit the notification bell dahil skill, no? Sumbaga yun ng para updated mo, no? Alay ko, so, bitch ko on. Sa manuwi, mag-vlog ta before man. Ay, sa dila, mag-promote ako kayo. Gusto ko na, no? So nakakita man mag-Sprite, Mountain Dew, Kulafo. So ang among challenge yun, no? Ka-inspired ni sa among idol na vlogger nga Bisaya nga si Dai Muni! Mimia! Uy, lain ako sa Dai Muni! Si Muni na sa manuwi. Isa na siya. So mao ni ang tubag or shot challenge. Ang mechanics ani no, kada isa sa amo mag-question ug di na mo kaya tubagon, mo shot. Oy, kulapo baka naman pwede ko rin yung mag-model nga mag-anak bitaw. Murag ako yung kulit. Bagay na sino ka diri ko. May ginawa ko dili. Si Jatong baboy nga kiin dyan. Dala. Uy, kulay baho ba? So ready na mo? Isa na siya. Pero kita ng inyo. Sure lang. Ready na mo? Sige na, ready na So ka. speak anita kinsay una. Ay, dili, wait, ako kasi una. Ikaw una mangutana. Dili, Eh, ako una sige, ikaw. kamutan ko. Ako na ikaw na. Yes, ready na to. Uy, nak! Yes, ready na to. Uy, nak! Murag sa kon ba si Uy, wait, kamandahan na to ba? Lalo na sangre. Eh, malo ko ay mapagkasapre mo, day. Ala, dahil. Lalo na sangre. Sopra mo. Dim shot. Hindi pa kayo wala tayong pulmul. Banga ako, mimbi. Wala tayong pulmul, besh. Wala ka lang, Paul. Sana pulmul na. Lalo na sangre. Sangre. Yan, kayo yung panggulit na ako na yun. So, sige na. So, start na si unang pangutan natin si Rico, no? So, saan kalagaro naging nun? Uy, kanang sakto na po kay Louie Ben yung ninang. Ay, naku, gamay, anak. Uy, nga pa yung mga tibok-tibok. Isa bulan man siguro nagkuha. Pang dili pang pakuan mo kala siya pang. So, kanino, murag yung tag-member, murag cast yun sa lang. So, Leo! Asi! Bigaon niya si yung unang mangutana. Saan yung pangutana? Ginoo ko rin nila gasot ko. Ikaw sa una, day. Tagay ko mga pagkaon. Ang pulutan, ang kuan na kuan ni kay parihapon. Dito ko sa ninang. Hindi yung pangutana na! Ikaw una. Ikaw una mangutana. Mag-brainstorm Sa sa mga mga tanong sa akin. Sige, ako yung una mangutana. Unsa ka nga edad na kuha imong virginity? Tubag or shot? Nangulog na rin. Tubag? O di ba? Nangulog na rin. Day. Actually, wala ka sa kuy pamam. Kaya niya pila ka. Gutom dyan yung ninang no. Kasi sa kayo. Ikaw sa Uy, tubag or shot? Tubag. Oo, sa man. Ngano? Nila edad. Tracy. Ay! Mamatay? Sige ko ano. Maybe. Mamatay ang pinay mong ginikanan? Kasal. Fine. Uy, kami! Kasadyo ba rin yung virginity? So, Leo, ikaw mangutana ba? Sa dyan naman ko nahalin. Ikaw. Tubag or shot? Mutan. Kinsay. Nakakuha. Wala mo nagkala. Confidential. Tubag or shot? Uy, masyat. I-mention yun, no? I-mention yun. Uy, masyat. Just delete, pwede kayo. Oh, Subscriber? Taga-delete Wait! araw. Ito ka na rap. Bottoms up, Hina, Gomes. Go na, wey.
Promise daghan to. Okay, si James na. James, Uy, sorry. feeling yun na ako unang mahubog ani ba? Lain lasa. Lami man siya. James, Uy, utro ko. Gusto ko mo. Inom utroan na. Excuse, sunod. Kamu na. Pamuntan mo na ko ninyo. Asa na ko to ka James na yun? Uy, gamaya! Uy, gamaya ra! Ako to ka James. Gamaya ra! Gamaya Ay, ra! Sabi ako, hindi mo rin. Nisakto na na, uy! Mas go. Tubag or shot? Asa ang usual ni mga hideout sa una? Ha? Ang usual na hideout ni mo sa una pag... alam mo na... Tubag, uy! Wow! Skulahan! Wow! Sa din yung mga kuwan iskwilahan no kay daghang nga jud kag makat na dati na. Gani! Nagkay mga lessons ni mo nga makatag na skulahan ta! Una tubag ba na ang mapakutanan ni mo ta? Tubag. Ikaw na po. Nakalimutan ka. Kisa may imong maintenance din. Tubag. Ala! Siyang para kay ate! Yes! Lichi, for the first time kami nung kulapo no. Bagan baho pa lamang. Di mo nagkaon na ning ahon dahil. Di nagyod ni pulutan dahil. Kaon na ning ahon. Lami no tamis. Vitamis mo gud siya. Hala day. Why ko anay og cheese niya sunod? Uy, lain mo buglasa. So diary, uy, lain mo buglasa. So diary, ako una mga tanang Leo. Ano man ito? Ay! Excited ko daghang pag pangutana ka. Come on, mag-ipis! Sige na no. Ako ang una mga tanang kang Leo. Nakalain na ba na sila mo? Kinsay una nakakuha sa imong pagka-virgin? Full name. Tubag or shot? Sure yun ako pangalan no. Oh, shot ko ay bahala mo. Dili na pwede mention. Day, alam na di. Shot na dayon oy. Nakakaon. Ya kalaod sa lasa oy. Nay basin ako na ning insong ano man nay mag-shot gasug ko ani mintin pisga mo. Medyo nila kag wow. Lami no tamis niya kay. Ikaw na. Ayun, sino pangutana? Bila man kaedad na kuha. Imong pagka-virgin. Tubag or shot? Tubag. Tubog. So, Wala be first year high school. Eh! It's sera kay ka. First year high Dili school. ko. edad ato pangutana. Kasi dahil 5 years old baka nagahilol. Oo. Karon pa ka. 6 7 Di wagang nga kalo. 11. Sa Jose. Confirm. Bigaon yun yung tulo no? So, Adili ako tan. natubag na siguro ni Steve yung pangutana. So ako na, it's your turn no? Si Bigaon nga Rico. Ay, sorry. Ala, sorry ka Jud na. Kaya nga pangutana no, about sa college days na niyo. Asin siya yung ninang nakatulog. Sabi boy! Dahil kinanglan. Uy, silingan, may TV dots. So, here's my question, no? O sige ko. Unsay full name atong laki nga gidani mo sa kwarto? Naglibog si Jaday, kinsang kwarto, amo or injo? Sa kwarto nila Siyo. Kaysa man, daghan ko sila. Hala! Katuwi taw nagsuka-suka ka? Wala ka limot ko sila. Tubag or shot? Ko kay ginoo ko yung kakilaya sa Idza, no? Pasensya kay one night stand na pa niya. Oo, di ba? Wapa Pa yung ninang. ninaw, gi one night stand. Unsa mo? Pagtuon ng Julie de Guapa. Halinon niyo college days. Walay sakit. Duda ko ano itong vlog, no? Bagan, Kaon man Snack? nga. Kaon man na inyo. Kaon na nga vlog niya. Ikaw ni mga tanan. Ikaduhan ni ninyo. Ah, makuha ka ng gayong kaani tayo. Kanon man. Another question. Charot. Mission to. Na kay na kiki nga relatives? Tubag or shot? Relative. Siyempre. First cousin. Pag una-una mga sutas na kasi.
Uy, ano, uy, kinawalan mo pangutana. Hoy! Wala tayo, kuwan din. Para mo kasi parang kaya full name na to. Pasensya, no? May makakilaya. So it's my turn. College days mo. Steve, kabayo na kasi mong pangutana. So, nag-eskwela pa ka. Naba kay Lucky na gasa. Ah? Shot or ball? Shot for ingang mysterious na. Up to these days, Charlag. Grabe, dugay ko nag-calculate day up to these days. Virgin pa si Jack, pero 11 years old na po. Ikaw man. Basta di ka edad. Ah, mga taon ako. Pila yung edad? Nag-roll ako, Edron. Nagsugod ka nga na pinanin mo nga. Kinahanglan na kasi di mo magbagdak. Makapagdakan ko. Kabag, uy. May specific dito nga ako ano. 12. Grabe ko year. sa mga ninang, no? Second year best. Bilid ko sa mga ninang na. Pangutanan na. Naba kay Laka. BS diri nga. Kasi nimo. Tubag or shot? As usual naman. Unsa man? Hoy, anak ko, dili ito ba? Hoy. Yes! Specific si Tatay. Pero wakay di ko anak ko. Uy, kaubaw ninyo nung mga kasi ninyo panguan. Wow, hiya. Maulan ko sa iyo. Ako? Mga certified bigaw yun, ano? Ay, ikaw na lang. Imo lang. Min. Kapila naman ka naka, sa total bitaw nga, from 11 to 20 plus, pila na yung imo na nangabalik ng mga sangari ka sa pizza. Bali, i-rate ko siya. Oo. Bilang. Dili, Bilaw Bilaw yun. yun siya. Tubag or shot? Hala, ginuo ko. Masyal ka sa Tatay. Dili, uy, mo tubag. Bilangon ra, sige. Pila ba? Karag yung honest nga digit, gano'n ba, quantity sa imong... Halaga. Dili pala mga sa barangay. Hoy, dili. Napuyo ra? Dili ra. Dili na ha? Gabi na pilag sa gawas. No? Meron siguro sa mga 35. Ay. Wow! Halin nun yung zong nina. Approximate na gano'n na kuan. No, 35. Mamatay 35 ka. daw. Yes. Uy, daghan na kayo na amo kay butang. May base 50 mo di ay. Uy, dili oy. Sakto na yung pong i-avoid isang Wapay o ano, channel. So, Leo, it's your time nga magpangutana kang bigaon Rico. Di ako ka kayo. Di man. Giwulot niyang ako. Hoy, ikaw mo nag-ons ako. Mga yung mga barkada ni Palibhasa mga rated PG. mga hangulog pulutan bitaw. Bulutan na dili ilo. Sige na, isa mong chika lang tanong. Question. Naka-try na ba ka kuan? Number? Number nga kuan? Style? Kat 16. Of course. di ba? Tubag to ha. Oh, 69? Yes. 70. Ay, O di ba wala? Si James na! Push mo yan, Ted. Push mo yan, Ted. Yeah, Okay, yeah. go. Question. Can you mention the name? Tubag or shot? Can you... Okay. Question na. Tubag or shot? Can you mention the name kung kinsa ko? Imong na... Ilawan nga... Anak yun siya day. Anak yun day. Anak yun day. Di siya! Well. Well. Smart. Oh, yeah. Well. Guys, kaluod na. Ako lang turno ha. Huy, ako ang magpuan. Sige ko. Ay, sorry. Charot. Sige, ayaw, sakto. Adi ko masagot. Hindi na ako donoy. Sa'yo naman po. Kasukaon ako, promise. Sa'yo naman po akong pangutana. Ang sama yan. Sa imong ex na si katong taga Socorro. Uy, kami mo, wag ano i-mention man. Wala ano siya gimmick. Taga Socorro lang mo siya. Kakamit ako sa puro dahil. Kinsa yung tapos sa inyo? Tubag or shot? Shot. I like it very much. Oh, yeah. Uy, kami mo, wag ano i-mention mo kaya tapos pwede i-censor na to na ng mga putang kinsay langit or lupa. Nga na ba?
Ha? Wako kayo ba yung anak day kay Wala? Ayun na yun. Wala ginig si Ma'am Dadang sa akin. Naundang manggod si Daday. Daghan ron ni kaayo no pero shot para kita. Ay! Yeah! Pili ako una mahupog dam diri. May lang ngayon ni Mang Mahomog, miss! Uy, nanginit ko. Leo, ay manator na Leo. Hala. Ah, grabe siya, oh. Kaluod. Kaluod na gyud. Mag-transfer na siya. Kaluod na gyud. Mag-transfer na siya. So my turn no Leo. Kabagan Ano? Hala! Kaliwag lang. Sorry, nadagan. Paki-mention sa imong uyab nga once a year mo magkita nga taga Budlingin no full name. Tubag or shot? Kinukong, ano ba naman na? Gamay pa ni Day! Sabi sa lipong na ko no. Hindi mo mga proud. Char. Pride month ba ya ron? Lagi. Be proud. Yo. Ayaw ka sa buhagi tabis. Last na ito na Excuse me mga po. May kaboy na may pinanay dosage na no. Uy mo. So here's our Diba? question no. Hindi, para mainom ka na niya. Di ba naglaw ka nga na na kung ano relatives, di ba? Ayaw mag-deny. I-mention niyo yung name. Tuwag or shot! Ha? Isa to? ang pangayan sa relatives ngayon muna po ang I-mention niyo natudloan yung og name. sayaw. Complete name. Actually siya nagtudlo di mo no. Oo, sure. Grabe mo gusto siya ka-perfect, no? May ganoon. Sa age ko na train. We are trained. Ayaw ko kakuha na tubag or shot na. Shot. Subscriber naman ako si Joy. Dili, pwede. Kaya kinoo ko. Gusto ko si Pilas na to na no. Pwede. Hiliyo kadagan sa imong ipis. Nari ko, naguna-una si Jack. No, last question na kanino. Last question. Pinakaubog na may mga bigaon, no? Rico. Tubag or shot? I-mention ang name sa imong ex nga imong gihilakan. Shot na lang. Hindi ko makalimutan. Mag-send din ako. Mahubog na ka, Day. Ah, Pension. Sa mga ato yung address. From kung ano dyan siya. Barangay Uwan. kung pwede lang ibalik ang dating kahapon. Si Kuon, si Joseph Madria. Proud! Yung ninang, no? Around about hilod-hilod ninyo. Nickname mo sa po kay Rap Rap. Rap Rap dyan. Si Rap. Rap-rap. Rap Rap. Kanang Irap, kauban, kana kanang irap. kauban sa Dili itong Jerome. Kuan na No, kaysa naman po ng Jerome. Isa mag-gato na isa Paki-explain. naman. Paki-explain. Isa ra na sila. Jerome Joseph. So mo to mabigaw no. Wala na kung na mo dang bino no kay naglain na mong tiyan. So I hope you enjoyed the video no. Sa wala pa ka-subscribe, please subscribe. Wala po, baka Yan, naman. yes. And wala po na pa sinangita mo bagong model. Pwede akong sa mga to sa puli akong naong di akong wala po para hinihingan Baka na. naman. Kami, si Chang iyong So guys no, amo to guest sa among video. Bana, boy. Beliw lang mula pa ka video ha. Sure lang. Amo guest do si Bigaon Rico! Lalo na sang... So thank you guys for watching. Please hit the like button, hit the notification bell, Para updated mo sa mga kabuang na and please follow on our social media account at Yanong Lamas 03. Saman. So bye! Thanks for watching! Right? Uy, nalipong ko. Di ba oras? Di ba?